Yo yo yo! Balag dili sa itsuraan, dili bright, dili humot, dili maligo, dili gwapa, basta ang importante, dili mi uyab! What's up mga board? So this is Winston on at Sigarilyo. So ang atong video karon kay Hugot Battle Part 1. Aniya na sila, nagpaabot na. Paghapit na mong ngit-ngit, sige ligo na. Nangabang sa pulbos kay makikita na. Sa iyang uyab ay dili sa bayot ra. So kung bago pa lang ka sa akong YouTube channel ay pag-subscribe na ug ayaw kalimtig pindot ang notification bell para pipinti ka updated sa akong mga bagong video. Og ayaw kalimtig like ang akong Facebook page nga Minsalag Divines. So let's go! So ipaila-ila din ako karon ang mga judges nga si Longske Andres, og si Yomats, Rikel Balyosos Landos. So di nato nidugayon kay excited na kay ang mga kalahok nga ni Intedre. So diri sa akong wala si Medyo Bastos. Babala bago ibaba ang panties. Yung motherfucking boy, Junior Crown and Bondi. Yeah. huwag kang paiot, girl. Og diri sa akong to si Mr. Jowala. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang Una nga banat para kay Medyo Bastos. Yo yo yo! Balag dili sa itsuraan, dili bright, dili humot, dili maligo, dili gwapa, basta ang importante, dili mi uyab! Yo yo yo! Ibog-ibog, unya kung masakitan, maghubog-hubog, pagkapinan pag hikog-hikog. bisan sungayamin ako, daganok tato. Pero malingaw ka basta kami ang sama. Yo yo yo! Crush, kung ako ay mong mauyab, promise, dili jud ti ka ilisan. Basta permi ko nimo palamian. Patyo tikas kalami, relax na diha, day ayaw pagdali. Makatilaw ra lagi ka sa mong katamis. Ug una nga banat para kay Mr. Jowala. Yo yo yo! Dili man lisod kalimtan ang tao. Ang lisod kalimtan, ang gibati nimo para ato. Ingatan mo siya, pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Yo yo yo! Kung gisin ka, undangin ang pag-chat-chat sa iya. Wala ba ka kabalo? Nga busy siya sa iba? Hanggang kailan aasa, hanggang kailan magdurusa, hanggang kailan. Ang tao nga dili ikaw ang kalipay, di jud mo lahotay og reply. Ikaduha nga banat para kay Medyo Bastos. Yo yo yo! Magbulag mo karon. Magbalik mo puhon. Uwag ra na oy. Yo yo yo! Crush, kitsap ka ba? Bagay man jud ka sa akong hotdog. Hotdog na lang sa inyo. Hotdog na lang sa inyo. Yo yo yo!
Crush. Kabalo ba ka? Mura jud kag ice cream. Lami kay katilaan. Why problema? Libre sampak, ayaw mo pangamong kung inyong kiki mamaak. Dakong bitch ka, nagkatul na. It's all good kung arang nasa kuha. Seriously, what the fuck are you doing? Ug ikaduha nga banat para kay Mr. Jowala. Yo yo yo. Giignan ko sa akong barkada. Nga ang gugma daw, mura na daw nagboxing. Sa wala pa daw na ako gisugdan. Kinahanglan, andam na daw kung masakitan. So wala mo kaandam nga mabiyaan. Oh, wag na wag mong sasabihin. Yo yo yo. Gilad na. Gikilig pa jud ka. Kanang tinuod. Pilay sweldo sa tanga. Naalala ko ang mga gabi nakahiga sa ilalim ng dalawang ka. Yo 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 yo. Ang problema ko ay tanging ikaw. In love unta ko nimo. Ang problema, wa kay feelings para nako. At aalis, magbabalik at uulitin sabi. So, ayos kay lang mga banat oh. Diri sa pikas bastos nga banat. Ug diri pod lahi. Kay gikan siya gipasakitan. So yang banat mga pasakit sa dughan. So sa dili pa magdesisyon ang mga judges, mubanat pa doon sila tagsa-tagsa. So ato ipauna banat si Medyo Landos. So banat nimo Medyo Landos. Balagway kwarta. Balagway kwarta. Basta silver. 150. So nakabanat na siya 150. So dili na pod ni Longski. Yo! Walay gugmang magmalampuson kung mutira na ang mga bigaon. Yo! Eh! Yo! So, nana ang mga desisyon mga board. So, ang desisyon ni Mulong. Yo, medyo nibuto ko sa round 1 diri sa medyo wala kay nindot ang iyahang mga banat, pero digto ko nimbuto sa ikaduha ni Medyo Bastos. Pero akong pilion si Medyo Bastos, nindot iyahang mga banat. So, yung gipili si Medyo Bastos. So, ikaw na Landos. Ang medyo bastos kay mga nindot iyang mga ugot. Tsada. Kunya ang imong ikaduha nga Ang desisyon. ikaduha ka medyo bastos gyapon kay murag okay kayo. So, wa na. Nay nakadaog. So, ang score 3-1. So, ang nidaog si Medyo Bastos. Yes! Okay! Ay, putang ina mo ginagawa mo. So what's up mga boards? So mao tong video ba mga boards? So gusto lang ako pasalamatan ang akong videographer nga si Christian Labao. So shout out sa imo Christian Labao. So kung gusto to nang itaguyab dia na si Christian Labao alias sa FB Christian Labao dire kani. So mao tong video mga boards. So hinaot nga nga lipay mo o nga sakitan mo sa mga banat dito sa mga Mr. Jowala og Medyo Bastos. So diril ni ko to atong video mga board. So please like, comment, share and subscribe. And ayaw kalimti i-follow ang akong Facebook page nga Minsalag ni Vines. Kay tuwa dito akong mga daghan nga video og napod sa YouTube. So in 3, 2,
2, 1.